Good morning mga kabukid. So magbuhat mig video para makita ninyo kung unsay panginabuhi diri sa bukid o unsay pangwarta diri sa bukid. So diri ninyo makita kung unsay mga proseso o buhaton para makakwarta diri sa bukid. So ang pinakauna namong buhaton, manuksi og abaka para makakwarta. So makita ninyo diri kung unsay pamaagi o proseso. Let's go. So what's up mga kabukid, mauni ang entrada sa among pagtrabaho aning tuksi ug mauni ang entrada sa proseso aning pagtuksi. Lantawan ninyo mga kabukid kung unsaon. Ug diring gapita mga kabukid, ato ng plastaron ng atong tinuksi aron nga hapsay tan-awon, aron nga dili maglain ang buot sa birador. Unsa na boy? Dinhi dapita mga kabukid, ang among isa ka kauban nagpanghawid na sa tiil tungod kay gitabangan nagpaakong hamantik. Diring dapita mga kabukid, mauning among tigtumba og tiglampas ning tawhana. Grabe kagahi to, lagatak rang agi sa abaka. Og dako na ni siya agi sa paglampas kay dili man pud pwede nga dili lampasan. Ug diring dapita mga kabukid, mauni ang ikaduha namong adlawng tuksi ug kaduhang banat namong tuksi. Ug diring dapita mga kabukid, ato na pong plastaron haron nga hapsay tan-awon ang atong agi mga kabukid. Ug mauning ikatulo namong adlawng tuksi mga kabukid, ako nang gipatabang isa haron nga madali mi mahuman kay murag kapoy na. Ug kini amuan ang gilukot aron nga makarga sa motor ug ani ra ang pamaagi sa paglukot mga kabukid. Ug diring dapita mga kabukid, ato nang ikarga sa atong motor nga pinakakusgan ug pinakamahal na gipalit ni gikan sa US. Ug diri mga kabukid, happy na ang dagway sa mga kanhan kay pauli naman. Ug mao na ni ang dagway sa atong tinuksi mga kabukid no, mao ni gitawag nga lanod na. Ug ana, ug kani mga kabukid, ato ang plastaron ng ato ang lanot haron kay lukuton nato ug ibaligya na. So mao ni yung proseso sa atong paglukot mga kabukid ug pagplastar mga kabukid. Ug mao ni ang proseso sa paglukot mga kabukid haron nga hapsay karga sa atong pinakakusgan nga motor.
diri mga kabukid ato ng lukuton haron nga ibaligya na. Lahi ra tong una kay lukuton pa man to nga basa pa kani uga na kwarta na ni padulong. So nga na mga proseso mga kabukid no. Okay na mga kabukid, mao ni atong halin 3,150 pero okay na. So what's up mga kabukid, mao ra to ang nabuhat na mga video. Inaot nga i-follow ninyo, i-share, i-like karon nga daghang patay ma-share nga buang mga video kung unsay pamaagi o pangita o pangwarta dito din sa bukid. So daghang salamat.